Susiha, Ginoo, ang kinabuhi ko nga nagkinahanglan sa tandog mo. Ukawa ang ako nahikatulog nga pagigugma diha kanimo Ginoo. Kupti ako ug aksun mo, ikaw ang akong gitinguha ug gipangandoy Ginoo. Sa makausa tagbawa ko, ani ako Ginoo. Susiha, Ginoo, yung kinabuhi ko nga nagkinahanglan sa tandog mo. Ukawa ang ako nahikatulog nga pagigugma diha kanimo Ginoo.
Maayong adlaw kanatong tanan ug daghang salamat sa Ginoo nga gitugutan gihapon kita nga padayon paghatod sa iyang pulong sa atong tagsatag sa kakinabuhi ug salamat nga sama sa naandan ang Dios atong pagkahimayaon atong yampo nga hangtod sa iyang pagbayaw kanato hangtod sa iyang pagbalik sa iyang pagsapgaw sa matag usa dili gid kita undang pagsimba, pagdaig, pagmantala sa iyang pulong, pagpabilin nga mainang puon. Atong padayonon karon ay ikaduhang bahin sa atong nasugdan sa miaging semana. Si Ginoong Hesus ug ang babae nga taga Samaria. Minunong kita sa Juan kapitulo 4 versikulo 26 atong gibasa ug atong gisgutan ang versikulo 1 abot sa 26. Karong adlaw atong padayonon kini sa bersikulo 27 hangtod sa pagtapos nato sa atong bahin sa paghisgot diha sa bersikulo 42. Atong pamalandungan ug atong basahon ang pulong sa Dios diha sa inyong mga Biblia ug diri sa akong Biblia ato kini subayon sugod sa versikulo 27. Niadtong higayunan nahibalik ang mga tinun-an ni Jesus ug natingala sila pag-ayo sa pagkakita nila nga nakigsulti siya sa usa ka babae. Walay usa kanila nga nakapangutana sa babae kung unsay iyang gusto o nangutana kang Jesus nganong nakigsulti siya sa babae. Unya gibiyaan sa babae iyang banga ug mibalik siya sa lungsod ug giingnan niya ang mga tawo. Dali kamo ug tan-awa ninyo ang tawo nga misulti kanako sa tanan nga akong nabuhat. Siya na bakaha ang Mesiyas? Busa namiya sila sa lungsod ug nangadto kang Jesus. Niadtong higayuna mga tinun-an miagda kang Jesus. Rabi, kaon na. Apan siya mitubag may pagkaon ako wala ninyo isayri. Busa ang mga tinun-an nagpangutan-anay, may nagdala baka kaniya pagkaon. Si Jesus miingon kanila, ang akong pagkaon mao ang pagtuman sa kabubuton sa nagpadala kanako ug sa paghuman sa buluhaton nga iyang gipabuhat kanako. Dili ba nag-ingon man kamo mga 4 ka bulan una mo abot ang ting-ani? Pantanawan ninyo ang kaumahan. Hinog na ang mga bunga ug gusto na ang anihon. Ang nag-ani makadawat og suhol ug hipuso niya ang mga abot alang sa kinabuhing walay katapusan aron mga lipay ang nagpugas ug ang nag-ani. Kay husto ang gingon, lain ang magpugas ug lain ang mag-ani. Ipadala ko kamo aron mangani sa wala ninyo magbuhi. Ang uban maoy naghago ug kamo ang nabulahan sa ilang hinaguan. Daghan sa mga Samarianhon ni adtong tungura nanuo kang Jesus. Bisan ni adtong lungsura kay ang babae miingon man gisultihan ako niya sa tanan kong nabuhat. Busa sa pag-abot sa mga Samarianhon, gihangyo nila si Jesus na magpabilin uban kanila. Ug nagpabilin siya dito duha ka adlaw. Daghan pagayod ang nanuo kang Jesus tungod sa iyang gisulti. Giingnan nila ang babae, mituo na kami karon, dili na tungod sa imong gisulti, kundi tungod kay kami mismo nakadungog kaniya ug nasayod kami nga siya maugayod ang manluluwas sa kalibutan. Magkampo kita sa makadyo. O Diyos, pagkaanindot o pagka malipayon sa among isig kasing-kasing makadungog sa imong tingog diha sa imong mga pulo. Salamat sa among padayon nga pagbasa na hinbahinan sa kasulatan. Ikaw ang babae nga taga Samaria. Salamat Ginoong Hesus nga sa among pagpadayon pagbasa among nakita
pagkamalipayon gayud sa tao, sa mga binuhat nga adunay personal nga pagpakigsuod kanimo, nga nakaila gayud kanimo sa tinuoray, isip Dios, isip Mesiyas, isip matuod nga Dios, matuod nga tao, ug personal nga Dios manluwas. Salamat Ginoong Hesus nga samtang kami mga makasasala pa, ikaw namatay, gilubong, nabanhaw aron pagtubos sa tago sa kanang. Tagi kami kasing-kasing nga masinugtanon sa imong pulong ug mubuhat gayud sa mga butang nga sibo sa imong kabubuton. Sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen. Atong nakitaan sa miaging Domingo sa atong paghisgot nining unang bahin sa versikulo 1 hangtod sa versikulo 26 nining Juan kapitulo 4, atong nakitaan nga si Ginoong Hesus gayon ang mihimo og unang lakang aron ang babae nga taga Samaria makaila kaniya. Isip Mesiyas, isip iyang manluwas, ug isip ang gasa alang sa nasod sa Israel. Ug salamat usab nga atong nahisgutan sa miaging simana ang pagkabililhon nga hangtod wala kay personal nga relasyon sa Dios, hangtod dili nimo siya masuod, hangtod dili nimo siya mailhan sa iyahang pagka-Dios ug pagkahalangdon, dili ka gayud makasimba kani, dili ka makasimba, makadayeg, hatag kaniya sa tanang pasidungog ug himaya kung wala kay personal nga relasyon kaniya. Ug salamat nga kung duna kay kaluwasan mo resulta kini sa pagsimba o sama sa gihimo nining babae nga taga Samaria, dili mahimo nga dili usab nimo ipahibalo ang maayong balita sa imong kaluwasan ngadto sa uban. Ug ginaot kining tulo ka butang nga atong makitaan dinhi sa kinatibukan sa Juan kapitulo 4, 1 abot sa 42. Ang matuod ug personal nga relasyon ni Ginoong Hesus nga imong Dios ug manluluwas muhatod sa matuod nga pagsimba sa inyong kinabuhi o muhatod pagyud kini ug kahangawa sa mga katawhan sa inyong palibot. Nga dili mahimo nga dili nimo sila sukinlan, dili mahimo nga dili ka magpabilin nga magmainampuon alang sa uban, nga kung unsa ang imong nabatunan nga personal nga relasyon ni Ginoong Hesus, ila usab nga mabatunan nga sa ilang pagpakigsuod sa Dios sa Biblia, dili lamang sila makabaton og kinabuhing madagayaon, kinabuhing walay katapusan, kundili ang kahangawa sa mga katawhan sa palibot, ang kasing-kasing pinitik sa Dios maubot kanimo aron ikaw mukapot-pod sa uban nga wala pa makaila kaniya, wala pa makaila ni Ginoong Hesus nga personal nga Dios ug manluluwas. Ug tuod man ang maong babae sa pagka dungog niya nga si Ginoong Hesus miangkon gayud ug mipailaila nga siya ang Dios ug ang Mesiyas, siya ang manluluwas, siya ang gisaad sa nasod sa Israel. Sa kalipay niya, iya gyung gibiyaan iyang banga, nalimtan niya ang iyang tuyo unta pag-adto dito sa tabay ang pagkalus. Ug mausab kining higayuna ang pagbalik sa mga tinun-an ni Ginoong Hesus nga namalit o pagkaon. Ug tuod man atong makitaan nga ang iyang mga tinun-an igo lamang natingala, igo lamang nanganga nga nganong si Ginoong Hesus ug kining maong babae taas man og panahon sa ilang pag-istoryahanay, pero wala gyud nangahas sa pagpangutana nganong nakigistorya kining babae ni Ginoong Hesus ug kun nganong nga nitagad si Ginoong Hesus nining maong babae. Ug hinaot ingon ana ato mga kasing-kasing, dili nato butan
Dili nato diktahan ang Dios sa iyahang mga kabubuton. Dili kita makahusgar sa kasing-kasing sa Dios. Ilabihan ka taas. Ilabihan ka dili matugkad ang iyang kaalam. Apan ang labaw lang yun nato nga angay sabto mao nga katingalahan gayud ang grasya o kaluoy sa Dios sa mga makasasala. Tungod kay ikaw ug ako dili makaabot niining atong nahimutangan karon sa atong relasyon sa Ginoo kung wala pa siya himo og unang mga lakang aron matag usa ka nato makaila kaniya nga Dios ug manluluwas. Kinaot nga ang tanan nga makadungog sa pagwali sa iyang pulong matag adlaw samtang nagulat kita sa iyang pagbayaw, sa iyang pagsakdaw, sa iyang pagkuha sa matag usa ka nato ngadto sa iyang gingharian samtang nagulat siya sa panganod sa matag usa ka nato. Hinaot nga kita dili usab muundang sa pagsimba, pagdahig kaniya ug sa pagpahibalo sa uban may tungod sa kaluwasan diya lamang sa gihimo ni Ginoong Hesus. Kung turuan nimo sa kinasikasing ang iyang gihimo kanimo dito sa krus sa Kalbaryo, ang iyang pagpakamatay, ang iyang paglubog, ang iyang pagkabanhaw sumala sa kasulatan o pagtubos kanimo ug kanako. Unya gibiyaan sa babae iyang banga ug mibalik siya sa lungsod ug giingnan niya ang mga tao. Dali kamo ug tan-awan ninyo ang tao nga misulti kanako sa tanan nga akong nabuhat. Siya na bakaha ang Mesiyas. Ang Dios ug ang Mesiyas ang sinaad sa nasod sa Israel mao lamang gayud ang makatugkad sa imong kasing-kasing una-una. Ug wala kapugi sa babae ipatigbabaw gayud ang kalipay sa iyahang pag-ila-ila sa iyang relasyon karon sa Mesiyas. Matuod nga Dios, matuod nga tao, nga maula may nakatugkad sa iyang pagkababae. Wa na niya ikaulaw ang iyang kagahapon. Wa na niya ikaulaw ang iyang pagkamakasasala. Iyang gisuginlan ang mga katawhan sa iyang lungsod. Kining maong Mesiyas, siya na bagayod ka ang Mesiyas, nasayod siya, may tungod ka nako. Oo, ang Diyos na hibalo kung kinsa. Walay butang dili nimo matago sa iyang tubang. Hayag kaayo ang imong kinabuhi sa iyang tubang. Busa, duula siya. Pakigsultihi siya. Unsay anaa sa imong kasing-kasing. Ihatag sa Dios. Ang tanan nimo nga gibati, ang imong kaguol, ang imong kalipay, ang tanang naghitabo sa imong adlaw, sa imong kinabuhi, ang imong ugma, ang imong kaghapon, tanan. Gusto ang Dios nga maminaw ug makigsuod kanimo. Ipahayag ka na niya, nasayod siya sa imong gibati. Ug pagkaanindot tungod kay kining maong mga katawhan na dani usab sila sa gisulti sa babae. Ug munay atong iampo igsuon nga ang atong pagpresentar ni Kristo, pagpaila-ila niya sa ubang mga katawhan, mga suod sa atong kinabuhi, mga kaila, mga kaparintehan, mga minahal sa kinabuhi. Atong iampo nga doon na sila kasing-kasing nga masinugtanon sama niini nga miingon ang bersikulo 30, busa na miya sila sa lungsod ug nangadto kang Hesus. Hinaot unta nga niining mga panahon karon. Aniya kita sa pandemya, aniya kita sa mga kabalaka, mauunta kanay mutugmod kanimo ug kanako nga mas mududot pagyud, mas muduol pagyud sa Dios ug makigsuod kaniya. Niatong igayuna mga tinun-an miagda kang Hesus, Rabi, kaon na. Apan siya may tubag, may pagkaon ako na wala ninyo, Isayo.
Ang ilang tuyo sa pag-adto sa lungsod, ning lungsod sa Samaria, ning syudad sa Samaria, mao ang pagpalit og pagkaon. Ug karon aduna na sila dalang pagkaon ug giagda nila si Ginoong Hesus sa pagpangaon uban kanila. O pagkanindot nga aduna kitay kasuod sa Dios ngayon. Andam si Ginoong Hesus makigsalo sa matag usa kanato. Panining higayuna duna siya gustong ipasabot sa iyang mga tinun-an nga sobra pagani kaysa pisikal nga mga pagkaon. Ato makit-an nga dunay importante kayong buluhaton ang Dios nga labaw pagani kaysa mga pisikal nga mga panginhanglan. Busang iya mga tinun-an nagpangutan anay, may nagdala ba kaniya pagkaon? Si Jesus mingon kanila, ang akong pagkaon mao ang pagtuman sa kabubuton sa nagpadala kanako ug sa paghuman sa buluhaton nga iyang gipabuhat kanako. Sobra pa kaysa pisikal nga mga panginahanglan, sobra pa kaysa pisikal nga pagkaon. Aniya ang masinugtanon nga kasing-kasing ni Ginoong Hesus. Aniya ang labing taas nga ehemplo sa pagkasulugoon nga himuon ni Ginoong Hesus. Gibiyaan niya ang iyang sa pipila ka tuig, gibiyaan niya ang iyang posisyon isip Dios. Usa ka Dios diya sa tulo ka persona. Nagpakatao siya nga labing kabus sa pasungan. Hangtod sobra 30 anyos kapin. Ang kinatumyan sa iyang pagkasulugoon, ang kinatumyan sa iyang pagkasinugtanon sa Dios nga Amahan, mo resulta gayud sa iyang kamatayon dito sa krus sa Kalbaryo. O wala na'y mulabaw ka mapaubsanon ni Ginoong Hesus. O wala na'y mulabaw sa pagkamapasayloon sa Dios. Wala na'y mulabaw sa iyahang gugma kanimo ug kanako igsuon kitang mga makasasala nga nakadawat sa iyang grasya ug kaluoy ug kaluwasan. May numdum kita sa usa ka bahin sa kasulatan diya sa Roma kapitulo 5 bersikulo 8. Di nagaingon ang pulong sa Dios kay gipadayag sa Dios ang kadako sa iyang gugma kanato pinaagi niini nga samtang kita makasasala pa si Kristo nagpakamatay anak kanako. Pagkaanindot, pagkamaka pahanganghang ang gugma nga ang Dios nga labing gamhanan mutagan kanimo kanako, mutanyag sa maong gugma, mutanyag sa maong sakripisyo ug mutubos kanimo kanako dito sa krus sa Kalbaryo. Tuhuy ka na si kinasingkasing so pasudla si Ginoong Hesus sa imong kasingkasing. Ayaw undangin ang pag-ampo kaniya Ginoo. Kontrolaha ang akong kinabuhi. Ang mga sala nga sagad mo ulipon kanako. Atagi ako kinasingkasing nga paghinulsol o pagpagpos akong kinabuhi. Pinahagi sa imong balahaang espiritu nga magtabang kanako. Nga ako kada adlaw magatubo diha sa imong pamatasan, diha sa imong grasya, diha sa imong kaluoy ug maglakaw ako nga mahadlokon kanimo Ginoo. Nagrespetar kanimo ug andam nga mutuman usab sa imong kabubuan. Ipakita ka na ni Ginoong Hesus. Hinaot ang iyang kabubuton maoy mupatigbabaw kanunay sa atong tagsaka kinabuhi. Ug mao kana ang kasing-kasing sa Dios. Mao nga hangtod karon nagkulak pa kita sa iyang pagbayaw, sa iyang pagsakaw. Kada adlaw iyang gilugwayan ang iyang pasensya, iyang gilugwayan ang iyang pailo, iyang gilugwayan ang iyang grasya ug kaluoy sa atong makasasala nga kalibutan. Mao nga ikaw ug ako nasayop kita unsa kabililhon ang atong buluhaton sama ni babae nga Samarianon. Gusto ang Dios mo gamit kanimo ug kanako nga magpahibalo sa uban nga siya lamang ang Dios ug manuluwas, nga siya lamang ang makatagbo sa tanan nimo nga
espirituhanon nga panginahinan. Dili ba nag-ingon man kamo mga 4 pa ka bulan o na moabot ang ting-ani? Pantanawan ninyo ang kaumahan. Hinog na ang bunga o gusto ng anihon. Nagpadayon si Ginoong Hesus paggamit o simple nga mga butang paghisgot sa mga anihonon tungod kay ang nasod usab sa Israel naaman sa agrikultura ug ang ilahang duha ka ilado kaayo nga mga italanong ilang mga kalanon mao ang trigo ug sibada sama usab dinhi sa atong nasod sa Pilipinas ang atong common usab nga kanon mao ang humay ug mais. So dito sa nasod sa Israel niining panahon na ang ilaag yung labaw nga mga kalanon mao ang trigo ug sibada. Ug bisan pa ang pag-ani sa mga kalag sa mga katawhan. Ug niining higayuna ang mga katawhan nga taga Samaria nga gisultian sa mga babae. Atong makit-an nga nagpadulong na sila paingon sa nimutangan ni Ginoong Hesus ug sa mga tinun-an. Ug nakit-an na ni Ginoong Hesus ang ilahang espirituhanong panginhanglan. Ug siya nakaibalo na nga mauna kini ang panahon nga hustong anihon kining mga Samarianhon nga giagda usab nining maong babae o pagkaanindot sa usa ka makasasala nga nakabato na og personal nga relasyon sa Dios, nakasinati na sa kapasayloan ug pakigsuod sa Mesiyas. Mangita gayud og mga katawhan nga mahatod diha sa presensya sa Dios. Ug mao kini ang gihimo nining babaeng Samarianhon ug mao kini ang dakong ani nga gihisgutan ni Ginoong Hesus. Hinog na ang mga bunga ug husto ng anihon. Ang nag-ani makadawat og suhol ug hipuso niya ang mga abot alang sa kinabuhing walay katapusan aron mga lipay ang nagpugas ug ang nag-ani. O ang kahagop sa mga nag-una nga mga katawhan sa Dios, sukad sa kabuhatan, sukad sa pagkapakyas ni Adan ug ni Eva, nga kung atong tutukan ang atong panahon karon tuig 2020 atong makita nga ang daang kasabutan, ang mga panghitabo dito nangagi na ang mga dili muminos 6,000 ka tuig sa atong gipang hisgutan. Ug dinhi sa atong tuig 2020 ang mga panghitabo dinhi sa atong gibasa nahitabo kini dili mo minus mga 2,000 ka tuig. So mga 4,000 ka tuig sukad sa kabuhatan, sa paghimo sa tibok universo sa Dios, sa daang kasabutan ug hangtod sa atong kapanahunan 2020 ato makita nga dili mo minus mga 6,000 na katuig ang milabay ubos kung kulang. Atong makitaan nga mao kini ang labing kalipay sa Dios. Ato usubon pagbasa ang 35 abot sa 38. Dili ba nagingon man kamo mga 4 pa ka bulan una moabot ang ting-ani? Apan tanawan ninyo ang kaumahan. Hinog na ang mga bunga ug gusto na ang anihon. Ang nangani makadawat og suhol ug hipuso niya ang mga abot alang sa kinabuhing walay katapusan aron mga lipay ang nagpugas ug ang nag-ani. Kay husto ang giingon, lain ang magpugas ug lain ang mag-ani. Gipadala ko kamo aron mangani sa wala ninyo haguig. Ang uban maoy naghago ug kamo ang nabulahan sa ilang hinaguan. Pagkanindot sa kasing-kasing sa Dios nga sa bisan unsang kapanahunan gusto niya nga daghang mga kalag, daghang mga katawhan nga anihon nimo ug nako aron makasulod sa gingharian sa langit. Nahimo kitang apil sa mga buluhaton sa Dios nga gisugdan niya sa mga katawhan
sugod pa sa daang kasabutan, hangtod siyang pagbayaw, hangtod siyang pagsakgaw, pagbalik niya nga magulat kanato diha sa panganod. Gustong makigbahin ang Dios. Aduna kay kabahin sa buluhaton sa Ginoong Igsoon. Kung diha sa imong nahimutangan o diri sa akong gitindugan karon, wa kay laing giila, wa kay laing gituhuan nga namatay gilubong na banhaw ng pagtubos kanimo si Ginoong Hesus lamang. Iampo kanunay ang imong kinabuhi nga ang imong paggawi, ang imong kinabuhi matag adlaw mas mupakita sa kinaiya ni Kristo Jesus. Ayaw undangi pag-ampo ang imong mga minahal sa kinabuhi. Ayaw undangi pag-ampo ang mga katawhan sa imong palibot. Nga sama kang Nicodemo, sama nining babaeng Samariano, makaila gayud ni Ginoong Hesus. Nga Mesiyas, isip Dios ug manuluwas. Ug ang imong kahago, ang imong mga luha, ang imong mga pag-ampo, dunay gigahin ang Dios nga ani. Dunay gigahin ang Dios nga palipay kanimo. Ug ngani bisan sa imong pagkabot sa uban, ang labing dakong kalipay nga imong mabati sa imong pagkatinuod nga sumusunod ni Ginoong Hesus. Mao ang kalipay nga imong mabati nga nakasugilon ka sa uban, nga nakaampo ka ug usa ka tawo nga muduol sa presensya sa Dios. Kung unsa ang imong himutangan karon sa imong espirituhanon nga kinabuhi, sa imong personal nga relasyon ni Kristo Jesus, gusto siya ang imo usab ka nang ipahibalo sa uban. Sama nining babaeng Samarianon, simple ra kaayo nga pagpahibalo. Aniya ang tao nga may pahibalo sa matang sa akong kinabuhi. Siya na bakaha ang Mesiyas. Simple lang igsuon. Kung unsa ang pagbago sa Ginoo sa imong kinabuhi, ipahibalo ka na sa uban. Sukinli ang uban mahitungod sa Kristo, sa matuod nga Dios o matuod nga tao nga nagbago kanimo diha sa iyahang pulong. Ug ikaw ug ako mabulahan sa hinaguan sa uban. Daghang mga dugo, daghang mga kinabuhi gibuhis, mga kaigsuunan, mga tigpaminaw sa mga katawhan sa Dios sugod sa daang kasabutan. Daghan ilang mga sakripisyo, gipangpatay ang mga propeta, gipangpatay ang mga katawhan sa Dios. Salamat nga ikaw ug ako gibutang ug usa ka nasod nga dunay demokrasya. Pero hangtod ining panahon na dunay mga kaigsuuna nato sa ubang mga kanasuran nga pinugnan ang pagsangyaw, ang pagwali sa pulong sa Dios diha sa Biblia. Dunay gipangsakit, dunay gipangpatay hangtod ni ining panahon na. Busa ikaw ug ako dunay dakong responsibilidad. Kung unsa ang kaluwasan nga imo karong naangkon, kung unsa ang kinabuhing dayon nga imong nasinati, ayaw ka na tipigi sa imong kaugalingon lamang. Himua ang gihimo nining babaeng Samariano. Nga dili ikaulaw ang pulong sa Dios, dili ikaulaw ang kasuod niya sa Mesiyas. Nga bisan gani ang mga kalalakinan sa maong syudad sa Samaria, mao'y una niyang giduol. Kinsa karon ang anaha sa imong kasing-kasing, ayaw ka na undangi sa pag-ampo igsoon. Duula sila sa maayong balita nga si Ginoong Hesus lamang ang namatay, ang gilubong, nabanhaw, sumalang sa kasulatan. Ipadayon pagmantala ang pulong sa Dios. O iampo nga ang resulta sama niini. Pagkaanindot sa versikulo 39. Daghan sa mga Samarianon ni atong lungsura na nuo kang Hesus, kay ang babae miingon man, gisugtihan ako niya sa tanan kong nabuhat. Ayaw kundang pag-ampo igsoon. Dunay kahimuan ang imong usa ka kinabuhi. Buhi ka pa hangtod karon, aduna pa kitay mga buluhaton hangtod karon tungod kay
ang labing importante dayong hinungdan nganong buhi pa ikaw ug ako. Gusto ang Dios mo gamit sa imong kinabuhi nga mas daghan pang makaila kaniya nga personal nga Dios ug manuluwas. Sama sa usa ka awit nga English nga sarang natong madunggan, the reason I live is to worship you. Ug human sa usa ka personal nga relasyon sa Dios, makita nimo ang hinungdan nganong buhi ka pa karon, gusto day ang Dios nga musimba ka labaw sa tanan diha kaniya. Ang imong kinabuhi mahimong buhing halad sa Dios. Nga imong mahalad ang imong kinabuhi. Nga dunay kapuslanan ang imong kinabuhi. Kay dili ka man muundang pag-ampo, dili ka man muundang pagsugilon sa uban sa kaluwasan diha kang Kristo lamang. Ug hinaot ang resulta sa atong mga paningkamot nga makitan sa Dios mahisama niini. Daghang nanuol, daghang nakaila kang Ginoong Hesus tungod sa gibuhat ni imong babae. Ihatag sa Dios ang resulta. Ang imong bahin ug akong bahin mao ang pagsangyaw, mao ang pag-ampo, mao ang pagpabilin nga masinugtanon sa pulong sa Dios. Ang pagsugilon sa uban, ihatag ang resulta sa Dios. Tungod kay siya ang Dios nga mangangani. Siya ang Dios nga mao'y tag-iya sa karner. Dako na itong pasalamat nga mahimong kabahin sa iyang buluhaton. Versikulo 40, busa sa pag-abot sa mga Samarianhon, gihangyo nila si Jesus nga magpabilin uban kanila. Kung nagpabilin siya dito, 2 ka adlaw. Hinaot ang kaukaw sa Dios padayon pag turok sa atong kinabuhi. Kung mailhan na nimo si Kristo Jesus nga imong personal nga Dios ug manuluwas, mo resulta kini og matuod nga pagsimba sa imong kinabuhi. Mo resulta kini sa pagkabot sa uban. Ug hinaot ang atong pagpakigsuod ni Kristo Jesus. Dili gyud kita maundang sa pagpakigsuod kaniya sama sa gihimo nining mga katawhan sa bayan. Ayaw undangi ang pag-ampo, ayaw undangi ang pagbasa sa pulong sa Dios. Bisan katong mga dunay panahon nga lisod kaayong ibasa, lisod kaayong ipakli sa Biblia tungod sa imong gisagubang matag adlaw, pangayo sa kusog, pangayo inabang sa Dios. Tungod kay maulang gyud kana ang kinatasan nga kalipay nimo ug nako. Aduna kitay pagtubo sa atong relasyon sa buhi ng Dios. Ug miresulta kini sa kinasingkasing nga pagsimba. Mo resulta kini sa pagwali, sa pagsangyaw, sa pagpahibalo sa uban. May tungod sa Mesiyas, may tungod sa Dios, may tungod sa manuluwas nga imong nahibaw-an nga imong Dios ug imong manuluwas. 41, daghan pagayod ang nanuo kang Hesus tungod sa iyang gisulti. Gamhanan ang pulong sa Dios. Hait pa kini igsuon sa espada nga duhay sulat. Sa matag sangyaw nimo niini ihatag sa Dios ang resulta. Iampo nga Ginoo ang imong pulong mahisama sa espada nga duhay sulat nga makadulot gayud bisan unsa nga kagahi sa kasing-kasing sa usa ka tawo. Matingala kita nga bisan gani si Apostol Pablo kung miabot na ang kinatumyan sa pasensya sa Dios kaniya nga siya kabuto na og luwason, miangkon si Apostol Pablo nga siya mao siya tungod lamang sa grasya sa Dios. Ang grasya sa Dios mukabot gyud kanimo ug kanako. Ug gila ni Apostol Pablo nga walay makasasala nga dili makabot sa Dios. Tungod kay siya man mao ang labing makasasala sa tanan, giluwas man gani siya sa Dios. Ikaw pakaha o ako ang dili niya makabot. Busa igsoon pag-ampo kasing-kasing nga sama niini o pagkagamhanan sa pulong ni Kristo Jesus. Kung ikaw o ako nagaalagad kita kaniya karon, nagadutot kita kaniya karon tungod kay
nadutlan ang atong isip kasing-kasing sa kagamhanan sa iyang pulong. Versikulo 42, ug dinhi kita matapos, giingnan nila ang babae. Mituo na kami karon, dili na tungod sa imong gisulti, kundi tungod kay kami mismo nakadungog kaniya ug nasayod kami nga siya mao gayud ang manluluwas sa kalibutan. Ayaw undangi ang pagpakigsuod sa Dios. Ayaw undangi ang pagtukbil, pagtuktok sa kasing-kasing sa Dios. Ginoong Jesus, giuhaw pa ako kanimo. Paibala pa ako sa mga butang nga gusto nimo ipahibalo kanako. Dugangi akong gugma sa imong pulong, dugangi akong gugma sa mga espirituhanong mga butang. Espiritu Santo, padayon na pagpanday akong kinabuhi. Ang akong lawas imo ng templo o Espiritu Santo. Patagi akong dugang kauhaw sa mga espirituhanong mga butang. Ug ang akong una-una ug gipanulti ug gihimo hinaot magamit nimo Ginoo nga mutukbil usab sa mga kinabuhi sa mao kini atong ipadayon pag-ampo mga igsuon. Ug mao kini atong ipadayon pagpahibalo sa kalibutan na ulipon sa sala. Kay ikaw ug ako usab kaniadto ulipon man sa sala. Ug unsa ang imong nahimutangan karon tungod lamang kini sa grasya sa Dios. Usa ining higayuna karon kun diha sa imong nahimutangan wala ka pay kasiguruhan sa imong espirituhanon nga kahimtang, wala ka pay personal nga relasyon sa Dios sama ni Nicodemo sa Juan kapitulo 3, sama nining babaeng taga Samaria sa Juan kapitulo 4, sama nining mga Samarianon nga sila gyud mismo nakadungog sa pulong sa Dios sa ilang kasing-kasing. Ikaw dunggon usab sa Dios ang imong pag-ampo. Mahimo ka nga muhimo sa usa ka simple nga pag-ampo. Ipadungog sa Dios ang imong kasing-kasing. Ipaluwas ang imong kinabuhi. Ipadayon pag hinulsol ang imong mga kasalanan. Ipakita sa Dios nga gusto ikaw nga magbag-o nga pinaagi sa gahom siyang espiritu ang imong kinabuhi. Mas muklaro nga iya ni Kristo matag adlaw. Imo kining simple nga pag-ampo sa imong himutangan. Mahimo kang muhimo nining maong pag-ampo. Ang Dios nasayod sa imong kasing-kasing. Ang USA, ang imong kasing-kasing may sama nining babae nga Samariano, may sama ni Nicodemo. Ginoong Dios, salamat sa imong pulong nga hait pa kaysa espadang duhay sulat. Giuhaw ako sa imong presensya, giuhaw ako sa imong pagpakigsuod, Ginoong Jesus. Tanawa ang akong kinabuhi. Luwasa ako, Ginoong Jesus. Nasayod ka sa akong pagkamakasasala. Natagi ako og tinuoray nga paghinulsol sa akong kasalanan. Nga ang akong mga kasalanan sa una-una sa pulong sa buhay, ako kining itugyan kanimo ug pahugasan sa imong hamilig nga dugo diha sa krus sa Kalbaryo. Ginoong Jesus, gituhuan ko ikaw nga ikaw namatay, gilubong ug nabanhaw aron pagtubos kanako sumala sa kasulatan. Gituhuan ko ikaw, Espiritu Santo, nga kung makita nimo ang akong tinuoray nga pagtuog pagsalig ni Kristo Jesus, isip Dios ug manuluwas, mupuyog ka sa akong lawas, akong lawas mahimong imong templo. Himo ako nga sama nining babaeng Samariano. Himo ako nga sama ni Nicodemo. Dili undang sa pagkigsuod kanimo. Dili undang sa pagsimba, sa pagdayon, sa pag-ampo, sa pagpahibalo sa uban. Nga ikaw lamang, Ginoong Hesus, ang bugtong Dios ug manuluwas. Ug walay kausaban nga mahitabo sa kinabuhi sa matag tawo hangtod dili mo abot. So sa ka personal nga relasyon diha kanimo
isip Dios ug manluwas. Mao kini akong pangandoy Ginoo sa akong kinabuhi. Mao kini akong pangandoy sa kinabuhi, sa akong mga minahal, sa akong mga kaubanan sa panimalay, sa akong mga kaparyentihan, sa akong mga higalaan, sa akong mga kailan. Himo ako kasama ning babaeng Samaritan. Musugilon gayon sa imong gihimo sa akong kinabuhi. Kristo Jesus, Dios manluluwas, Mesiyas, ug akong hari. Andama ako kanunay hangtod sa imong pagsakaw ug pagbayaw kanako. Tungod lamang sa imong gamahanang ngalan. Amen.